So maayong hapon sa tanan no. So karon atong ipasabot kung unsa ang unod sa rosaryo. So karon atong ipasabot ni ino unsa man gid ang naa sa rosaryo. Ang rosaryo is mao ni ang kinabuhi ni Jesus. So, sa rosaryo na siya ay mga misteryo, misteryo sa himaya, misteryo sa kasakit, misteryo sa kalipay, ug misteryo sa kahayag. So nga naman yun nga apil man si Mama Mary kay tungod naswat ka na sa Lucas 1 verse 48 atong tan-awon mo ni Bible. So tan-aw diri nato sa Lucas 1 verse 48 nga nag-ingon tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako bulahan. So karon nganong apil man si Mama Mary kay tungod lahi ra gid no kay si Mama Mary is bulahan siya sa babae nga tanan. So gidiktit dira ang pagpasalamat nato o pagtahod o pagmahal kay Mama Mary kay diba si Mama Mary limpyo ug walay buling sa sala. Sa awit 4 verse 7 so ingana si Mama Mary no mao nang dako tag respeto o pagmahal kay Mama Mary kay si Mama Mary suod sa kasing-kasing ni Jesus ug dili man sama si Jesus sa atong hunahuna og kasing-kasing nga magselos dili man magselos sa Jesus tahay na lang sa laing sikta si Mama Mary is ginadaot ginamartelyo ang ulo ginabuka ginasunog ingana ilahang ginabuhat kay Mama Mary. So kani ibutan nato sa part for example na larawan ni Mama Mary tapos si Jesus nakita niya nga ang larawan sa iyang inahan is giingato pagpanamastamas unsa kay bation sa anak kung giingato pagtrato sa mga taong iyang inahan di ba masakitan siya tapos masakitan ba si Jesus nga nagpakita bang rami ni Mama Mary nga nagampo mi kay tungod si Mama Mary suod sa kasing-kasing ni Jesus so maka duol siya sa iyang anak nga panisikuan na nanginahanglan siya sa imuhang tabang ko na mali ba nga mangayo mig tabang kay Mama Mary mali ba nga muduol or moampo mi og maghimaya ka Maria or kaning magampo mi grocery andi sa una nga kaning cross is mito ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan ug diri as mao ni amahan namo ug ka maghimaya ka Maria so nga na siya dili na siya sayop nga pamaagi kung sayop man yung mingon sila nga balik-balik is atong paghinhawa di ba balik-balik ang atong paghinhawa so pwede ra ka maundang og ginhawa kung di ka gusto balik-balik di ba so karon asa ba ka nga kaliwatan nga nabilong di ba kay ang giingon diri sa Lucas 1 verse 48 ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako og bulahan unya sa karon kinsa ra may nagtawag ni Mama Mary og bulahan di ba so hinuktok pag-ayo og sabda kung unsa ba gyud ang maayo nimong buhaton aron masabtan nimo. So kung mag-pray ka grocery no, wala na siya nagpasabot nga nisimba ka ni Mama Mary. Kung dili nasayod ka sa imong kaugalingon nga kung mag-pray ka og grocery na adira ang mga paghitabo ni Jesus tug napa siya diri sa kalibutan. So kung mag-pray ka grocery sama nga giubanan nimo si Jesus sa iyahang panaw diri sa kalibutan. No? Nakapangutana na ba ka sa imong kaugalingon kung kinsa kaha ang lapigan ni Jesus katubang mga tao nga naghatag og pagmahal ug pagtahod ni Mama Mary or katubang mga tao nga walay batasan giayog martilyo gidukdok gisunog ang larawan ni Mama Mary ibutang daw sa imong hunahuna daw kung ikaw si Jesus unsa kay imong bation nga giingato pagtrato ang iyang inahan diba so sige daw hinuktok pag-ayo kung unsa ka nga klase nga tao maayo ba ka nga tao or daotan ka nga tao di ba ang gusto ni Jesus is maayo ka kaning mahatag kag respeto og pagmahal unya kaning di pa dili gusto ang Ginoo nga wala kay batasan wala kay respeto di ba kun sige daw hinuktok daw di ba mo na akong challenge nimo.